Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tahanan, bisang kalibutan, mahanaw sa lamang. Okay, mayong nga buntag, mayong nga pakiguban. Welcome sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Lalayon ang Dios nga padayon ng panalangin kanato ug padayon nga nagatiman sa matagusan nato kakinabuhi. Agig pagsugod ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Mag-ambot ha. Amahan namo nga Dios sa makagagahom niya kami amahan aron sa pasalamat kanimo sa pagdaig sa pagpasidungog sa imong pagkamaayo sa imong kinabuhi. Niya kami amahan sa paghatod og mga pagdaig pagpasidungog kanimo lamang. Labaw sa tanan nagkahiusa kami diha sa pagpamati karon sa imong mga puno. Mga mensahe nga maoy maghatod kanamo diha sa imong mga saan, diha sa imong mga plano sa imong kinabuhi. Salamat nga imo kaming gipasubay ug gipalakaw diha sa imong mga puno. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin kanamo nga sa amo karong panag-uban. Imo na usab nga ablihan ang among kasing-kasing ug imuhan na sad nga panalanginan nga mahimong madinawaton matinuhon sa mga pulong nga gikinahanglan nga among makatunan sa among pagpuyos kalibutan. Kanunay namong gideklarar ang imong pagpanalangin, ang imong pagkamaayo amahan ug ang imong pag-atiman kanamo. Salamat amahan sa kadaugan, kaayuhan, kalapusan o kapasayloan. Dalaygon ka nga Dios nga nagtagbo o nagtagbo kanunay sa tanan. In Jesus name. Amen o amen. Maayo nga buntag mga kaigsunan, maayo nga pakiguban. Welcome sa itong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nagkasala. Sa buhat kita mamataro. Good morning. Ako nagtuo nga naamo kanunay sa panalangin sa Ginoo. Adlaw karon nga Lunes. Medyo pag-ulan-ulan na dire mga kaigsunan sa atong lugar. Salamat kaayo sa Ginoo nga naghatag og ulan karon nga adlaw kada na buntag mga kaigsunan. Og dunay kanabitaw nga pagdag-om na gyud ang kalangitan. Pitsa 27 sa bulan sa April tuig 2026. Og akong gipasalamatan ang Dios nga padayon nga panalangin kanatong tanan. Kumusta mo nining kabuntagon? Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa panalangin sa Ginoo. Mayong nga buntag, mayong pakiguban ni Lucy Gorgonio. Og matod pa blessed day po Pastor Gideon Canelariog sa tanan nga naminaw. God bless us all. Mayong nga buntag, mayong nga pakiguban ni Sister Lia Jean Tahan Langit. Wala sa balaan nga kasulatan,
walay usa nga matarong kay ang tanan nakasalat. Good morning sa ato mga listeners sa ato ang FM Station 101.3 nga nano kadiri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. May buntag, mayong pakiguban sa ato mga kigsunan nga mga nagpuyo diha sa Sitio Malaigang o diha sa ato ang mga kaigsunan nga nagpuyo diha sa Sitio Ampak, mga Kinkinita family. O mayong nga pakiguban sa tanang mga barangay opisyal, pinanguluhan ni Honorable Ivy Mindiha, o sa tanang mga konsihales o sa tanang mga barangay mga workers, no, mga BHW. Good morning ang Diyos madayon nga pagpanalangin kaninyong tanan. Mayong pagpaminaw, mayong pakiguban, ako nagtuo nga naamo kanunay sa panalangin sa Dios. Ako yung ipasalamatan ang Dios mga kaigsunan sa paghatag niya kadaugan, kompletong kaayuhan o kalampusan sa ato ang saulog sa pagkamaayo sa Ginoo kagahapon. Adin ato pong gipasalamatan ang Dios sa ikasiyam katuig birthday sa among anak si Asaf Candelario. Og nagmalampuson pod ang pagpangaligo sa ng swimming pool kay ang mga bata mohangyo magyud nga maligo kay birthday lagi. Sige, mga ligo ta. Og salamat kayo nga ang Ginoo nag-uban og naga-provide yun sa unsa may gikinahanglan sa pagsaulog sa pagkamaayos Ginoo. May buntag mayo nga pagpaminaw adto ta sa paghatag og panahon sa inyohang mga mensahe. May buntag ni Gian Sampiro Tokiro, may buntag Rachel Candelario, may buntag sa ako ang list. Og si Norma Malvin, blessed morning po pastor, og sa tanan dalaygon ang Dios ning sayo sa kabuntagon. Yes po, all the time God is good. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Maya Inok ug matud pa ni Sister Lia Jintaan Langit. Good morning sa tanan dalaygon ang Dios. Salamat sa Ginoo sa pulong mo kinabuhi ko. Pastor, God bless. Mayong buntag ni Giselle King Gorman. Mayong buntag pastor, request kog langit ng awit dalang panan watching live from Pikawayan, North Cotabato. May buntag mayong pakiuban no sa ato mga kaigsuonan diha sa Pikawayan. O adunay request nga awit dalang panan ato ning pangitaon diri nga kanta mga kaigsuonan ha, kining dalang panan ka. Sige, ato ning tagaan og pagtaga diri sa ato ang panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Dalang panan ka. Okay, by Rima Ban. Sa kaawit mga kaigsunan nga naghisgot sa tinuod nga kahimtang nato sa kalibutan nga dunay mga kalisdanan o gulay-lain tangdang panan sa panahon nga mubati tag kalisod. Si Jesus lamang ang dalang panan. Mayo nga pagiguban ni Pastor Eliser Godenis. Pastor, may buntag nimo diha, kumusta mo diha sa Konsolasyon? O padayon ang Dios nga magpanalangin o mag-uban kaninyo. Lipay kay ko nga nanamoy tigumanan o salamat kaayo sa pag-atiman o pagtubag sa Ginoo sa ato ang mga hangyo nga ang inyohang tigumanan o balay alapuanan ipahiluna sa Ginoo. Si Linlin Garganera, good morning pastor, may buntag ninyo diha Sister Lynn. Kumusta mo diha? Ako nagtuo nga naamo kanunay sa panalangin sa Ginoo. At ay maunay atong gihangyo giampo sa Ginoo nga kitang tanan magpuyo diha sa iyang panalangin. Ang ato rong paghisgutan mga kaigsunan kining maghisgot ta og kausaban. Nilungtad ba ang atong kausaban o nilungtad ba ang imong kausaban? Unsa gyud ang makapausab o unsaon aron gyud mausab og kini mulungtad? Importante kayo mga kaigsunan kana bitaw nabag-o ta nga mulungtad gyud ang atong kabag-uhan
Kay kung mulong tadrag pila ka bulan o pila ka tuig ang kabag-o kausaban, mahimo pong ang panalangin siradan. Kay kung dili man gud mahimong magkinabuhi ang tao sa kabaguhan mga kaigsunan, dili man gud siya mahimong kapiyalan sa mga butang agisaad sa Dios. Kay kung ang tao dili man gud magpabilin diha sa kabaguhan mga igsuon, ang mahitabo man gud mahimong kawang kon siya'y panalanginan sa Ginoo. Kay mahimo man ng usik-usikan o mahimo ng sayang, dili man siya mahimong kaantigong mo gamit ana. Kabanday mo, bisan sa tagsa-tagsa na to kaugalingon, nganong bisan saon na to paningkamot kaniadto, perting gyapong lisura, maghisgot og pagkaon, maglisod ta og tilaw og lami nga mga pagkaon. Og lisod pod kaayo muratag dunay giapas, dunay gigukod nga mga butang nga dili makahatag kalipay kahapsay sa ato ang hunahuna. Tungod kay wala kaayo nato masinati ang tabang sa Dios. Tungod kay wala nato maangkon ang iyang saad. Sa unang mga panahon lisod kayo. Usas ako nakita tungod kay wala na to maangkon ang kausaban, ang tinuod nga kabaguhan. Tinuod na mga kaigsuonan ang atong kinabuhi kaniadto patay yung lisura. Muadto man to og simbahan, musimba ngadto sa Ginoo, mukanta, paminaw og mga wali, pero ang makita nako mga kaigsuonan naagyod ang kalisod. Siguro bisan sa imuhang pagka-tao mga igsuon, kaniadto nga wala pa ka sa Ginoo, wala pa ka kanapitang muingon ko nga ikaw mismo makakita sa kalahian o diferensya sa una o karon nga gipanalanginan ng kas Ginoo. Ang rason o hinungdan nga nung lisod kaayo sa una, tungod kay dili ta kapiyalan. Ang hinungdan nga nung dili pod kasagaran kapiyalan ang tao tungod kay wala mausab. Kay ang tao nga wala mausab, dili gid siya mahimong kapiyalan. Og ang tao nga dili mahimong kapiyalan, dili gyud na mga kaigsuonan hatagan sa Ginoo. Ang rason nga nung di siya kapiyalan, kay wala pa siya mabago, wala pa siya mausab. Kay mahimo sa ko nang gikaingon, mahimong usik o kawang ang panalangin sa Dios kung iyan ang irelas. Una nga aturong hisgutan mga kaigsunan kining kausaban, nausab ba ka? Nakakita ba ka sa imong kausaban? Og nilungtad ba ang imong kausaban? Unsa pod kasagaran ang makapausab sa tao? Mao ni ang atong hisgutan karon. Ug samtang magulat-hulat ta sa ato ang mga kaigsunan ug magpadayon pud ta sa paghatod og mga pagtagad sa inyong mga mensahe, padayon usab na akong gidasig ang matag usa sa pag-share sa ato nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Palihog i-share sa imong kaila, higala og sa imong mga friend. Higala unya mga friend pagyod, no? May buntag mayo nga pakiguban ni Brother Josefino Paran. Blessed morning Pastor Gideon og sa tanang kaigsunan diha kang Kristo Jesus. May buntag ni Nora Pinote og maayo nga pakiguban ni Charles Ann og may buntag ninyo diha Charles Ann. Kumusta mo diha sa giholngan? Murag wala na may klase siguro ang college or naapa. Sige, kumusta mo diha? Si Leticia Mondihar, may buntag ni Sister Leticia Mondihar, kumusta mo? Si Lucy Gorgonio, may buntag. Sister Annalie Carinal Limpahan sa ikon, may pakiguban. Mayo nga pakiguban ni Edin Alsola Dinoyo, ato igsuon nga ni bakasyon sa Manila, uban ni Dong Marvin Dinoyo og ni Jaya og simpre ni Sister Bernadette Alsola. Kumusta mo diha sa Manila? I hope inigda ulit ninyo magdala mo Manila
Nindot manggunang na ay Manila eh. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Sister Maya Inok. Mayong pagiguban og happy watching. Bless morning kaninyong tanan. Dalang panan ng atong Ginoo. Mo gyud nay ibutang sa atong una mga kaigsonan. Ayaw gyud na wad-a sa imong kasing-kasing. Kay sa atong pagpuys kalibutan, doon na gyud mga makaingon tang maagian nga kalisod, mga pagsulay, normal ra gyud na, no? Unya na mga panahon mabugatan ka, pero ayaw kalimti. Walay laing dalang panan, siya lang. Sa panahon nga mo mudangop ka sa Ginoo, mudangop ta sa Ginoo, mupuli ang kalipay, ang pagmaya, ang kasadya, mga igsoon sa Ginoo. Good morning, good morning. Matod pa ni Anali Carinal. Good morning, good morning sa tanang viewers and listeners. Especially ni Piling Kabkaban nga always nga naggawas pod. God bless and protect you always, Pastor, with your whole family og natong tanan. Kining dili ta kay taanad og tubig mga kaigsunan, matukan man ta ining inom. May buntag ni Brother Josepino Paran. Amin ingon ana among kinabuhi sa una, Pastor, kay ang bisyo na ang dalo sa panalangin og salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Nga akong pamilya na usab og salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor. Wow, no? Mayong butang ni Mildred, good morning. Og mayo nga pakiguban ni Eden Alsola Dinoyo, good morning, Pastor. May butang ninyong tanan. Leonora, Leonardo Lumagpas, good morning. Ang Diyos magpanalangin. Doon na mo'y mga pangutana, mga kigsuunan. Ipaabot na dire. O niya, kung doon na mo'y mga pre-request, ayaw yun na tago eh. Sama po sa akong gihimo nga naagi tay mga pre-request sa ato ang matag bugaton, mga masinatian nga makaingon ta nga hagit diha sa pagpangalagad. Mayo nga pagiguban ni Ayan Umulon. Good morning, Pastor. Good morning sa tanan. Christ Reform PDL sa Lapu-Lapu City. Mayo nga pagiguban sa tanang Christ Reform PDL. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanino. Salamat kayo, Ayan Umulon. Og sa imuhang kauban diha, ang Dios magpanalangin. Ang Dios magkauban, magproteksyon kanino tanan. Namoy mga awit magkalangit nga inyohang i-request, sala ipaabot na dire para ato ang matagaan og pagtagad ang mga awit makalangit. Sister Teresa TC, praise the Lord, Pastor. Maayo nga buntag sa tanan, nag-uban ni ining programa sa Ginoo. Bisan dili ko maka-great apan kanunay ko, Pastor, paminaw. God bless sa imuhang programa. Akong programa, imong programa, ato ning programa para sa kahimayaan ni Lord. Mayo nga buntag, mayo pakiguban ni Claire Shen. May buntag nimo diha, Claire. Kumusta mo ang Dios magapanalangin? O sa gihapon, padayon natong i-share ang atong programa aron dili lang kay ako ikaw ang makadungog sa mensahe mahitungod sa kausaban. Kay importante kayo kining pulong kausaban. Og unsa po'y mga pamaagi aron ang kausaban mo lungtad. Kay naamang goy mga kausaban, mga kaigsuonan nga makaingon ta nga, oy, nausab man na yon. Nausab dayon, nabag-o dayon, nausab po dayon. Ayo nga,
Wala naman to ay bisyo. Nahimo nung bisyoso. Ato ni Tagalog pagtagad, no? Mayo pagiguban ni Sun may butang ni Diana. Good morning, Pastor. Wasing from Jinsan. Pray ko, Pastor, tagaan ko kusog diri sa ako trabaho. Maniya diri, Pastor. Sige. Ato nang pangayoon sa Ginoo, pero akong advice mauni. Kanang ipangayo man nimo ang kusog. Ayaw pud abusare ang imong lawas kanang irubo-rubo. Taga isag pahulay aron mamintinar nimo ang kusog. Kay kon imuhang irubo-rubo sad, ana bitawng bisag dili nang kaya, mutik og mga extra energy para kuan, murag kaya. Mura ba og kanang ayupan nimong gidaro ba? Unya gusto nang mulunang di na mubira, unya para mubira imong bunalan. Dili gyud maayo mga kaigsunan nga ang atong lawas bisan kung nanginahanglan nagpahuway, dili nato papahuwayon kay atong atong tagaan og extra energy. Mo inom og mga sa may mga makapakusog. Mura ba gibunalan nato tong lawas aron molihok. Aron padayon ang nindot nga og kusog nga gikan sa Ginoo nga atong gipangayo. Ako pong pahinomdom nimo nga tagaig gyud og pahuway ang imong lawas. Ayaw gyud og abusari ang imong lawas, no? May buntag mayo pakiguban ni Aljon Conparan. May buntag ninyo diha dong, kumusta mo diha? Og ni Sister Aida og ni Maria. Sister Maria, kumusta diha? Sarah Maria. Maria ba to, no? Imo igsoon, Sarah. May buntag mayo pagiguban pag-usab ni Lucy Gorgonio og Sister Nilin Aranio Kahilog. Kumusta mo diha, Nilin? Kumusta mo diha sa Mindanao? Ang Dios magapanalangin. Ipangumusta ko ni Brother Joseph. Ang Dios magauban magabantay kaninyong tanan. Walang katulad kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag piling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, Ato karong hisgutan mga kaigsuonan kining mga pamaagi bitaw nga maghatag yun og tinuod nga kabag-uhan. Na may mga kabag-uhan mga kaigsuonan pero dili mulungtad. Na ay kausaban apan dili magpadayon. Anindot kaayo ng na kay kausaban mga kaigsuonan o niya mulungtad kana bitaw magpadayon. Perting nindutan na. Nindot kay na siya tungod kay sa panahon nga magpabilintang naas kausaban o naas kabag-uhan, ang Dios mga kaigsuonan dili gyud na muhikaw sa iyang mga panalangin. Dili gyud na muhikaw sa iyang mga saad. Nga ikaw iyang pauswagon, ikaw iyang moingon ta nga panalanginan. Ya maghisgot tag panalangin kana bitawng dili ka mag-apas sa imong trabaho aron maatiman nimo ang imong pamilya. Usahay man gud kini manggong atong ginabuhi nganong magkanunay tang mag-apas kay simpre kasagaran nga madunggan mabati nato nga mga rason gikan sa tagsa-tagsa nato ka mga ginikanan. Muingon gyud para gyud sa atong pamilya. Naningkamot ko para sa kaugmaon sa akong mga anak. Naningkamot ko para sa doon ako ipa-eskwela, doon ako ibilin nga maayong pagpuyo. Sige apas sa trabaho. Naa sa kilid, wala tuo og sa likod ang trabaho. Og moabot yun ang panahon nga kung mahimo, bahinon ang lawas. Para kana bitong trabaho magdungan og human. Apan ang resulta kalisod lang gihapon ang maani. Dili bitaw kanang gamay nga trabaho dako nakita. Kana bitaw insakto ra nga trabaho pero naghinobra ang income. Uy nindot kay na siya.
Moingon siguro ang uban nga, pastor, wala man siguro talagsa na kaita makakitag trabaho. Nga moingon ta nga insakto nga trabaho niya sobra nga income. Siguro kung makakita ta na, pastor, sagaran illegal. Mura ba og kanang makaingon ta ba nga may pay ang illegal, mura pag naay panalangin. Murag mauna lang gyoy pamaagi aron ang panalangin mo abot, hala pag illegal na lang. Pag negosyo na lang illegal. Parang ipakita ba nga ang illegal mo'y nagdalas panalangin. Sayop na mga igsoon nga pagdiskubre. Sayop na nga panabot, sayop na nga panghuna-una. Nga moingon ta nga kanang gamay nga trabaho, igo nga trabaho niya sobrag income. Siguro illegal nga trabaho or illegal nga negosyo, pastor. Mga igsoon, dili ang kanabitang sala or illegal nga trabaho, illegal nga negosyo ang magdala og kauswagan sa tao. Kundili ang tinuod nga kausaban. Ibutang na sa imong kasing-kasing, ibutang na sa imong nauna. Ang tinuod nga kausaban. Kanang tinuod nga kausaban, mao nay tinuod nga kabaguhan. Kung maghisgot tag kabaguhan kausaban mga kaigsunan, makit-a na sa kinaiya. Makit-a na sa batasan kumbaga. Ya ikaw mismo ang makamatikod nga doon nagyo ko'y kabaguhan. Nga moingon gyud ka nga doon nagyo ko'y kabaguhan. Makamatikod ka ba? Kumbaga, ikaw mismo ang musaksi sa imong kaugalingon nga dili na mistil ipanugid ngadto sa uban nga or ipangonsulta sa uban nga moingon ka nga napag-o ko no. Mga igsuon, bisag dili pa nimo ipangonsulta sa uban, ikaw mismo ang makamatikod nga naa kay kausaban. Apan ato ning klarohon kung unsa ang mga pamaagi nga tinuod nga maoy makapausab sa tao nga mulungtad ang kausaban. Kay naamanggoy mga tao, mga kaigsunan, even sa ato ang tagsa-tagsa nato kakinabuhi, dagahantang mga pangandoy o mga kanabitang mga saad nga maingon tang magbag-o nako. Labi na gyud siguro sa mga lalaki kay mauman ni maninguha sa babae. Moingon dai magbag-o nako. Basta kay sugton lang ko nimo. Alang ni sa mga ulitaw. Pero pag magpuyo na gani, uy nawa man hanap man ang saad. Nimbalik mangyapon sa pagka-problemado. Matud pas uban ni balik mas pagkabrukin to eh. Ang resulta, ni hari ang kalisod. Ang resulta mga kaigsunan, ni hari ang kasamok. Atong hinumduman mga kaigsunan nganong kinahanglan ato sang tukion kining pulong kahimtang sa tao. Nganong kinahanglan man nato ang kausaban. Nganong kinahanglan man tang mausab. Ato kunong tan-awon mga kaigsunan ang kahimtang o tinuod nga kinaiya sa tao. Kung mayon tang kinaiya sa tao, apil ka ani. Apil sad ko. Matag tao nga na tao, apil tanan. Atong tan-awon ang tinuod nga kahimtang sa tao o batasan o kinaiya matod ni Propeta Jeremias. Si Propeta Jeremias mga kaigsunan, miingon din sa versikulo 9, no? Kinsay makatukib sa kasing-kasing sa tao. Walay mulabaw ni ini kalimbungan or ka malimbungon og labihan kini kadautan. Ingon din kinsa may makatukib sa kasing-kasing sa tao. Walay mulabaw ni ini ka malimbungon og labihan kini kadautan. Diha giklaro mga kaigsunan
ang duha ka pulong nga maoy nagdala sa kinabuhi sa tao nga nahimo siyang bati at tubangan sa Dios. Una, kining pagkamalimbungon. Labihan ka malimbungon, unya labihan gyud pod kadautan. Kabantay mo? Nganong moingon ang Biblia nga labihan ka malimbungon ang tao? Kay bisan ikaw makamatikod kaniadto, nga bisan sa imong kaugalingon, unayon ra nimo ilad ang imong kaugalingon. B, kinsa may wala nato kasuway og ilad sa atong kaugalingon. Ikaw mismo kung imo ni siyang susihon na imong kaugalingon mga kaigsunan, bisan ikaw mismo makadiskubre nga usahay sa imong kinabuhi kaniadto ha, ambot lang ka karon sa imong kinabuhi. Unayon lang nimog ilad ang imong kaugalingon. Unayon ra nimog ulog-ulog ang imong kaugalingon, kumbaga patuhon nimo sa dili na tinuod nga kahimtang. Oy, tinuod na ay. Muhatag ko ninyo prueba. Nga bisan sa imong kaugalingon, usahay kaniadto, unayon ra nimog ilad. Kumbaga, galabihan yun ka malimbungon. Kaya nga naman, pati kaugalingon kiunay og ilad. Kana bitang dili isulti ang tinuod, usa man guna ka malimbungon. Kanang imong itsura, bisag saon nimo naghilot, maurag yun ang itsura ah. Bisan saon nimo na og, di ba sa una, gawas karon kay daghan ang kairon nga mga chemical nga pwedeng inodnod, bagnos diha sa imuhang naong. Ha, magwapa-gwapa, magwapo-gwapo, murag musinaw, musidlak, oy nindot pong tanaon. Kumbaga, makapaagne, makapadane, makapaibog. Unya, murag sa kinaraan pa nga pinulungan, makapalumay nga dagway sa kinabuhi sa tao. Pero kung kuhaon tong ginosnos, ambot lang. May nalag maabtag kilom-kilom, mada. Pero kung maabtag hayag sa adlaw, ambot lang. Usahay, alam-alaman na to itong kaugalingon. Alam-alaman na to itong kaugalingon nga moingon ta nga kaya na ko na, bisag dili kaya. Grabe ka malimbungon ang kasing-kasing sa tao niya, grabe kini ka dautan. Ngano man, kaniadto walay nangandoy Dios. Wala gyoy tao nga nangandoy og Dios. Kanunay gipangandoy ang kalibutan, kanunay gipangandoy nga maoy makapalipay sa kinabuhi sa tao, pero nagdala kini og problema. Kay mao man atong kinabuhi kaniadto. Diha sa sulat ni Propeta Jeremias Kapitulo 17, versikulo 9, ang kasing-kasing sa tao o ang iyang kahimtang dili gyud makapaayo sa Ginoo. Dili makapalipay sa Dios. Buti pasabot nagkinahanglan og kausaban ng tao. Kung adto ta sa mga apostolis, sa mga sumusunod ni Jesus Christ, ang mga tinun-an ni Jesus Christ namulong sama ni Apostol Pablo nga ang tao na tao sa sala. Original nga kinabuhi sa tao mga kaigsunan makasasala kumbaga. Unang nanginahanglan tag kausaban. Nanginahanglan ta nga mabag-o ta. Pero unsa may makapausab sa tao nga mulungtad gyud ang iyang kausaban? Alang nimo mga kaigsunan, unsa may makapausab sa tao? Naay mensahe Sister Leah Jean Tahan Langit, Ezekiel 36:26. Ato ni tagaanog pagtagad dire sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ingon din sa Ezekiel 36 versikulo 26. Ato ni nga tagaan og pagtagad aron matagaan nato og higayon no sa paghisgot diri sa ato nga programa. Versikulo 26 nag-ingon, hatagan ko kamog bag-ong kasing-kasing og bag-ong espiritu ug kuhaon ko ang inyong kasing-kasing nga gahi sama sa bato ug ilisan ko kini kasing-kasing nga masinugtanon o pagkaninduta kining gitawag og bag-ong kinabuhi sa Israel.
dalaygon kayang Ginoo. So diha sa mensahe no ni Sister Leah Jintaan Langit nga nikig-uban diri sa ato nga programa, ako man kuning mamonitor sa diri sa ato nga panaguban. Niini maong bersikulo mga kaigsunan dinhi na atong nakita o gipakita sa Ginoo nga ang Dios makahimo og makahatag og bag-ong nga pagbati, bag-ong batasan, bag-ong kasing-kasing, maingon tang bag-ong nga kinaiya. Nindot kaayo nga bersikulo ato sa nang hisgutan pod unya. Ang bersikulo nga gihatag o gipahatod no ni Sister Leah Jintaan Langit. Okay, ako sang tagaan pod og pagtagad pod ang uban pong mga mensahe. Basig na ay mga bersikulo diri nga gipaabot. Mayo nga pakiguban ni Pastor Adila Fat Bersamera nagsunod sa diri. Sing padayon ta mga kaigsunan unya samtang nagpadayon ko diri padayon sad mo sa pag-share sa ato nga programa para sad matikod pod ug makabantay pod ang ato ang mga kaigsunan sa mga mensahe nga magdala sa atong kinabuhi ngadto na sa tinud nga kabaguhang kausaban nga mulungtad. Nindot man gud kaayo kanang mulungtad nga kinaiya. Moingon ganitang mulungtad bisag unsay mga pagsulay, bisag unsa nga mga masinatian, dili siya mubalik. Kanang kausaban kabaguhan nga mulungtad, dili bitaw mo mo U-turn, bati man kay nang mo U-turn nga kaniadto palahubog ka, kaniadto bisyoso ka unya mabag-o ra kag pila ka bulan, pila ka tuig. Unya mo U-turn lang pod pagkadautan. Sa mga bersikulo nga atong gibasa mga kaigsunan o sa mga mensahe nga atong nakaplagan sa Biblia, giklaro diha nga ikaw ug ako kitang tanang tao nahimugso ta diha sa sala. Walay tao nga natawo nga walay sala. Ang tanan nga nagkinahanglan gyud og kabaguhan og kaluwasan. Kay sa panahon nga mabag-o ka, mabag-o ko, mabag-o ta og magpadayon ang atong kabaguhan sa mata sa Dios, sa atubangan sa Dios mga kaigsunan. Dili na to option kanang sa mata sa tao. Kay kon are man gud ta sa mata sa tao are ta sa mga mata sa tao mga kaigsunan, lahi man gud siya og prinsipyo, lahi siya gusto ba. Kon are ta sa tao mga kaigsunan, magpa-evaluate ta sa tao, ang tao mga kaigsunan dili sila parehog opinyon. Kay dili pareho sila og kanang panglandaw. Na itaw mga kaigsunan bisag unsaon nimo buhat og maayo para niya daotan ra gyud. Tinuod na. Bisan saon nimo buhat og maayo para niya daotan ra gyud. Maguna-una sa daotan. Maguna alang kaniya ang daotan. Labi na gyud ang iyang kasing-kasing na puno sa daotan. Wala nay tarong nga kana bitang pagbati, wala nay tarong nga panglantaw. Mahinungdan ikaw ug ako, wala dili na to tugutan or dili na to batasanon nga adto ta magpangonsulta sa tao. Dili na to tugutan nga ang atong isig ka tao maoy mo evaluate sa ato ang batasan, sa ato ang kanang kinabuhi. Kay di gyud mahitabo mga kaigsunan nga muingon kang 100%. Muingon gyud ang tao kani bag-o pa ni ron pero sunod nagyapon Pero ang Dios dili na. Now ato sa hisgutan mga kaigsunan kining pulong mga pamaagi aron ang tao mabag-o. Daghang nga mga pamaagi nga atong nakit-an nga mismo atong nasinatian o mismo atong namatikdan nga medyo makapausab. Na ay nausab mga kaigsunan nga moingon tang 20%, 50% na apoy uban sad nga murag na usab gyud tanan pero ang problema nibalik ra pod. So atong hisgutan kining pamaagi aron pamaagi nga maghatag usaban nga mulungtad kanang mulungtad. Okay. Nya unsaon aron mulungtad? Mao nay atong pangitaon sa ato karong panag-uban. Ato sang hisgutan mga kaigsunan
ang mga pamaagi nga nasinatian sa mga tao nga nagdalag kausaban pero temporaryo lamang. Nganong kinahanglan og kausaban una sa tanan kay natawo ta sa sala. Natawo kita sa sala. Unya, muingon po ng uban, pastor, ang kausaban ka ng pagdawat ni Jesus. Unya, ka ng pagtuo ni Jesus. Nya, daghan man pod kainin tuo. Daghan pong nindawat. Pero ang kinabuhi, opposite man sa Biblia. So, daagyoy kuwang. Nay kinahanglang yung buhaton. Tinuod na mga kaigsunan. Nay kinahanglang buhaton. Ato hisgutan ang mga kanabitang mga hinungdan nganong na ay mga tao na usab. Sige, ato sang hisgutan. Nganong dunay mga tao nga nausab. Dunay mga tao, mga kaigsunan na usab tungod sa kwarta. Tinuod na ay. Nausab tungod sa kwarta. Tungod kay nag-apa siya sa kwarta, gibiyaan niya ambisyo. Tungod kay naa siya'y tinguha nga mausab ang iyahang kinabuhi ama kanabitang makabaton siya og ubay-ubay nga bahandi, ubay-ubay nga kwarta, makapalit siya mga uban nga makapalit siya mga properties kumbaga, biyaan sa bisyo. Biyaan ang barkada. Niya gitawag focus usa sa trabaho, focus sa negosyo. Ang problema mao ni kung masubrahan na usab ang gidaganon sa kwarta, mubalik na po nas bisyo. Muingon man na nga, unsaon man ako ning kwarta. Higdaan. Gastuhon. I-enjoy. Balik na po nas bisyo. Buti pasabot ang kausaban, temporaryo lang. Sa panahon nga mubalik sa bisyo, ang hinaguan mawagtang. Maubitaw na ang dagahan nga mga tao nga nikalit og kauswag kay niningkamot lagi. Pero nakalit pod og ka hagba. Munang na ay mga istorya nga naumol nga kung unsa katas ang imong paglupad, mausab kagitason ang imong pagkahog. Nganong nahitabo na siya? Tungod kay nausab siya o gibag-o niya ang iyang kaugalingon sa tinguha. Nabag-o siya o nausab ang iyang batasan sa iyang tinguha lang mismo. Kung wala na sa tinguha, balik na po siya sa daan yung kinabuhi. Doon ay mga atong makitaan sa atong kinabuhi kaniadto o bisan sa atong isigataw, doon ay mga makapausab. Kinira pong tao. Kanang tao mga kaigsunan, sahay makapausap. Muna niingon diha sa Panultihon, 27, Panultihon 27, 17 mga kaigsunan kus Ginoo. Ingon din sa 27, 17. Ang tao makakaton gikan sa laing tao, sa mga ang puthaw mahait pinaagi sa puthaw. Kini naghisgot nis ka ng makatonan, may bawaan. Pero naagyoy tao ra gyapon makausab. Naapoy mga naapoy makita nato sa atong kinabuhi o sa atong isig ka tao nga nausab sa tungod sa tao. Like example, ang lalaki naasay gikaibga, naasay kanabitaw gihigugma. Maingon tang higugma nako. Tungod pod sa hitsura. Tungod po sa iya nga gusto. Okay, mo ingon na siya day. Sugton lang ko nimo. Biyaan ko na akong bisyo. Kung sugton ko nimo day, talikdan ako ang tanang binuang. Og wala ko'y laing atimanon. Ikaw lamang. Ang babae sad nga nakadungog unya medyo naibog sad. Murag ni action na pog 50-50. Murag sugton, murag pog dili. Murag na sa 50-50 mga kaigsunan nga murag musugot, pero murag pog dili kay nasa pagduha-duha. Gipadayon ang paghangyo sa lalaki. Yes, tinuod ay. Kusog kong mainom.
kusog kong magbisyo, na anak ko bisyo. Pero kaya ko ning talikdan og biyaan tungod sa akong paghigugma kanimo. Sa daling istorya, gitubag sa babae, okay, maghulat ko sa imong kausaban og mauna na'y panahon nga ang akong pagtando imong maangkon. Perting din daw ta. Awa ka abtig. Bulan mga kaigsonan, wala gyud bisyo. Hangtod miabot og pila ka tuig. Sa daling istorya, nagminyo. Karon niabot man gyud ang panahon nga ang minyo manggod mga kaigsonan na ang gyud nay kalisod. Nay kagubot, mga misunderstanding, kay manggawas man ng original nga kinaiya. Balik na pug bisyo. Mao na nga ang tao posibilidad nga mabag-o mausab pinaagi sa tao pero temporaryo lamang. Ang tao mga kaigsonan tinuod makadasig. Makausab. Pero dipindi mga igsoon sud sa imong kasing-kasing. Naapoy mga tao nga nausab sa panghitabo. Samaan ang mga disgrasya. Sama pod sa kanang mga balatian. Naay istorya sa una sa among pastor nga usa ka tinuod gyud nga istorya mga kaigsonan, matud pa sa uban nga true story gyud ni Pastor Gideon. Nga usa ni ka tawo nga nidawat ni Jesus og nakabatog kaluwasan og nag-alagad sa Ginoo unya gidasig sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Buti pasabot nagkat-on siya sa pagsangyaw sa Biblia. Og naa say hiyas katakos sa pagdumala usab sa pulong sa Ginoo. Pero niabot ang kalisod, gibiyaan niya ang iyahang buluhaton sa pagwali. Tinuod ni nga sugilanon. Sa diha nga nagwali na siya mga kaigsunan, naamagay mga panahon nga maglisod siya. Apply siya og drive og putput kanang sikad ba. Diha ni nahitabo sa Bae City, Negros Oriental. Nga-apply siya diha mga kaigsunan, drive siya putput kanang sikat-sikat. Ang ano gitawag na siya putput kay ang busina ana murag put put put. Diha sa bahay daghan man na sa una. Ambot lang karon. Niabot ang panahon mga kaigsunan naglisod. Nya ma-short na ang iyang time sa pagsimba o pagwali. Nakapokus na siya sa negosyos putput. Nindot man din ang negosyos putput kay permiro duha ang iyang putput, duha kay buki ang sikad hangtod na abot og tulo, hangtod nagmonitor na sa income sa iyang sikad. Biyaan niya ang iyang pagwali. Niabot ang panahon samtang nagdrive siya sa iyang sikad nadasmagan bitaw na series bali ang iyang tiil. Kinahanglang putlon. Daling istorya, usa na lang iyang tiil. Balik siya sa simbahan. Balik siya gunit sa Biblia o balik siya nga nadasig. Nasangyaw na po niya ang pulong sa Dios. Buti pasabot, ikaduha na sad niyang kausaban, gikan sa pagkawalay kadasig sa pagpangalagad, niabot sa kadasig ngadto sa pagpangalagad sa Ginoo tungod sa panghitabo. Karon ka ang pagpangalagad na amoy mga kalisdanan. Dili lang sa mga pagsulay sa isig katao o sa batasan sa isig katao, prinsipyo, doktrina sa tao, kundi sa panginahanglan. Kaming mga alagad sa Ginoo, matag karon og unya gisulay kanunay diya sa panginahanglan. Especially sa ministry, kay naa kanunay ang kanang gitawag pagginastuhanay, paghinalaray diha sa bulaton sa Ginoo. Niabot ang panahon nga lilisod gyapon kay daghan na iyang anak. Unya nag-eskwela na iyang mga anak. Balik na pud siya og kanang
pang drive og putput. Dili man gyud siya mahimutang mura magsigig balik-balik siyang una-una mga igsuon nga nadasamagan sa series. Karon ang iyang uyuan kay managatay man. Giagne sa siyang uyuan, managat sila. Kuyog-kuyog siya sa iyang uyuan og paganagat hangtod nakakat-on siya sa pagpanagat. Niya uso man to sa una kanang labay-labay botelya. Kanang mubuto mga kaigsuonan. Illegal nga pagpanguhag isda. Kini iya gyud ning testimony. Testimony gyud ni sa tao mga kaigsuonan nga naghatag kanatog istorya nga ang tao posibilidad nga makapausab sa tao. O kanang kahimtang panghitabo. Atong gihisgutan kini panghitabo. Usapod nga makapausab sa tao. Problema, kalisod, kasakit, mga pagsulay. Isa mabag-o kung naay mga pagsulay, isa madasig kung naay mga pagsulay. Kay sa panahon nga dunay mga pagsulay labi na wala nay kalutsan, moangko na lang gyud ang tao, agid day koy mahimo. Mamatay ra gyud ko. So unsa may ako ang buhaton? Mga lagad na lang sa Ginoo. Karon na mga panahon nga gisulayan siya, daghan na mga anak, tili na pud siya ganahan mo balik og pang drive og putput, kuyog na lang sa siyang uyuan. Katon na siya og panagat, hangtod niabot ang panahon, katon na siya labay-labay anang mga pabuto di sa dagat. Kanang na ako nun ay pabilo niya doslitan di isa ilabay, ting mo buto. Karon kay paglabay niya, nasangit man sa banting. Nasangit man sa banting sa iyang sakyanan. Kaya kanang sakayan mga kaigsunan, anay mga banting. Paglabay niya, dito man na sangit katong iyang pabuthon o tas dagat. Nasangit man dito sa banting. Unya, mahayo ang pagkatagak siyang tungod. Nimbuto mas iyahang lawas. Putol na pod ang iyahang tudlo. Kaning iyang kamot. So wala na say tiil usa, wala na say kamot usa. Kay gipangayan magyutaon to siya og kanang sikad mga kaigsuonan nga kanang bitawng maka pamutput lang bisag kamot ra isikad. Kay gipangayan magyud to ta siya o niya kay di man siya mahimutang nga mag-drive siya og sikad. Kanang kamot na lang iyahang i-drive. Kay magsigi maghuna-huna nga madasmagan na pod sa series. Pasig wala na sa ititiil tanan. Mao tong ning kuyog sa pagpanagat. Pagpanagat niya nakatuon po siya illegal. Balik na pod siya og kanang palayo sa Ginoo. Niabot sa punto mga kaigsuonan, usa na lang ang iyang tail, usa na pod iyang kamot. Ayon siya nga di na kumubulag sa Ginoo. Kay basig unsa pay mawa na anako kung mobalik ko sa kalibutan. So daghan kayo nga kana bitawng makapausab sa tao. Kwarta makapausab sa tao. Panghitabo makapausab sa tao. Makapausab sa tao mga kaigsuonan pero dili mo lungtad. Apan unsa gyud ang makapausab sa tao nga mulungtad mga kaigsuonan. Nindot kayo ang ibasa kaganina nga gi-share diri sa ato nga programa. Diha sa Ezekiel, no? Ezekiel ato tong balikan og pagbasa mga kaigsuonan. Ezekiel 36:26 ingon dinhi nga hatagan ko kamog bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu ug kuhaon ko ang inyong kasing-kasing nga gahi sama sa bato ug ilisan ko kinig kasing-kasing nga masinugtanon. Kining pulong masinugtanon ato ning bantayan. Kay ang tinuod nga naas kausaban, bantay ninyo niya. Ang tinuod nga naas kausaban kanang tinuod na baka na bag-o. Motuman gyud ka sa sugos Ginoo. Maunay number 1 og pinakaklaro nga ebidensya nga naa na kay kausaban. Kanang dili na bitaw ka mo rason ni Lord nga mo dili na ta mo ingon nga gusto kong mutuman pero daghan pa kong panginahanglan.
Naapa ko'y gipa-eskwela, naapa ko'y negosyo, naapa ko'y gigamang balay, naapa ko'y daghan pa kayo. Uni na ko mga lagad, naarabitaw ng simbahan. Wala gyapon makabaton ang tao og kausaban. So ang kausaban mga kaigsunan, ang kabaguha kausaban, maangkon og mabatunan sa tao dili pinaagi sa panghitabo, dili pinaagi dapat sa kwarta, dili pinaagi dapat mga kaigsunan sa iyang tinguhang pangandoy o kaibog sa iyang sa lalaki, babay o sa mga butang. Kundili kinahanglan maangkon nato ang kausaban o kabaguhan, dili pinaagi sa panghitabo, kwarta guban pa, kundili pinaagi sa paghatag sa Dios og bag-ong kasing-kasing og bag-ong espiritu. Wow. Kay kining mao nga kabaguhan o kausaban, dili gyud ni mawagtang. Dili ni mawagtang mga kaigsunan. Ako makaingon kong garantiya, makagarante gyud ko ani, nga kung maangkon nimo ang tinuod nga kausaban, ang kabaguhan nga gihatag sa Dios, dili pinaagi sa kwarta, dili pinaagi sa tao, dili pinaagi sa paghitabo, kun dili pinaagi mismo sa Dios. Igsuon ko sa Ginoo, ang tinuod nga kausaban dili na temporaryo lang, kun dili mulungtad na siya. Hangtod nga dadon ka, dadon ta sa Dios. Nindot kayo kung naa kay kausaban, taas kay kagpailob, taas kag paubos. Dili na nimo unayon og ilad ang imong kaugalingon. Kay kaniadto haskan daghana. Mao na giingon nga grabe kalimbungan o grabe kadautan ang kasing-kasing sa tao. Kay bisan ang iyang kaugalingon iyang unayon, tiyaw mo na imong pangumustahon ang tao, moingon nga okay ra man, malipayon man ko, pero grabe na di ang kaguol. Kabantay mo? Sa una nga wala patas Ginoo, wala pa nato maangkon, madawat ang gihatag nga bag-ong nga kasing-kasing bag-ong espiritu. Bisan na nga tong kaugalingon, ato rang iladon. Nga murag kwartahan, pero gatampaw da itong utang. Tiyaw mo na sa una nga, mamili yung nindot kaayo nga sapatos, nindot kaayo nga karsunis, mahalon. Unya, mahalon kaayo nga, kuan nga gamit diri sa kanang t-shirt, mga pulo, di jacket pa, murag bungrubilya. Nya sipatos pa, pinakinto, nya pertipong nindota. Murag limpiada, gyud kayo, nya pertipong pagkasiksiha, perting limpiadaha. Pero adtos balay, perting pagkahugawa. Inana, kanang nagpa-pretend kanunay ba? Nagpa-accept kanunay kanang bitang ambot lang. Mao gyud nay kinabuhi sa tao sa una. Murag limpiada, niya munay na kana bitang nahimugso kanang pulong haskang arteha. Arte man guna siya. Murag limpiada kay ba? Pero adtos balay, ang kwarto, ang taas, ang CR, ambot lang. Maglisod og duulan. Dili nimo masabtan ang baho. Tinuod na. Nay mga tao nga mulakaw nga do sa kanang naay mga tabo, naay fiesta, naay mga selebrasyon sa lungsod o sa barangay, haskang pagkasiksiha. Humot, pasta tanang humot. Pero atos balay, ambot lang. Nagsagol ng baho. O niya, magpa-accept ng kwartahan. Pero gatampaw din ang utang. Inana ang kinabuhi sa tao. Unayon niyag ilad ang iyang kaugalingon. Og nasubo ang Dios nga magtan-aw siya sa iyahang mga katawhan. Mauna nga nagtanyag siya og mensahe nga hatagan ko kamog bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu. Nga ang resulta mga kaigsunan magpabilintang matinud-anon sa Ginoo.
Anindot kaayo na dinhi mga kaigsunan nga pagkasulti. Kasing-kasing nga mahimong masinugtanon. Kanang word masinugtanon, nagpakita na nga dili ka anad og rason. Naamang ko'y mga tao nga, abisan ko sa atong kaugalingon kani adto, nga magpa-accept nga masinugtanon, pero haskan naghanang rason. Nya naapag yung mga unya-unya. Nya ang resulta kalisod ra gyapon. O man ay tinuod nga kahimtang. Ang gipakita sa Ginoo, unaha ang Ginoo. Kanang word unaha, dili nang na sa imahinasyon. Dili lang na sa pulong nga giuna ti ka Lord, pero wala nimo buhata unsa ang mga pamagi o prueba nga tinuod nimong giuna si Lord. Kay kung tinuod nga giuna nato si Lord, makit-a na sa tinuod nga pagpuyo. Makit-a na nga sa tinuod nga kahimtang mga kaigsunan. Pauswagon nga. Makabaton kag kinabuhi nga hamugaway. Makabaton kag kinabuhi nga haruhay. Layo sa kalisod. Makakaon kag insakto. Nya makakaon kag nindot-nindot. Makapanghatag ka. So diha mga igsuon sa atong gibasa nga yes tinuod. Siguro sa atong kinabuhi, sa imong kinabuhi, parihata nga nasinatian. Yes, ako. Moadmitar ko, ana. Moangkon ko mga kigsunan nga naging mga panahon kaniadto nga nausab tungod ra sa panghitabo, tungod ra sa pangandoy, tungod ra sa iyang sikataw. Pero dili mo lungtad. Pero dihang nadiskubrihan ako ang pamaagi sa Dios aron magdala sa tinod nga kusaban. Ako mismo makakita sa akong kaugalingon nga doon nagkalahian kaniadto o karon. Sa una kung doon ay mga pagsulay, marka bahala. Karon haskan daghan akong naagian nga mga pagsulay. Pero kanunay ang Dios naghatag og kalipay. Kanunay naghatag ang Dios og kadaugan. Naghatag og kusog, kadasig, kalinaw. Nga dunay kaugmaon nga ako nakit-an nga sa unahan adunay pagsilang sa adlaw nga maghatag kanakog paglaom ngadto sa saad sa Ginoo. Moingon ko nga diha sa Dios ang kausaban dili mawagtang. Dili mahilis bisan kung unsa may mga pagsulay. So unsaon aron maangkon ang kausaban kabag-uhan diha sa Ginoo? Una, walay lain dapat nga mupuyo sa ato ang kasing-kasing, si Jesus lang. Yes, gidawat ato si Jesus sa atong kasing-kasing. Pero dapat siya muhari. Ang pulong paghari, siya ang atong gisunod. Siya ang natuman. Dili kita ang nasunod, dili kay mo ingon ta nga, Lord, ubani ko. Murag kumbaga ba, imong plan, ikaw nagplano, ikaw nagdesisyon, gipakuyog ra nimo ang Ginoo. Mao man ay natabo kasagaran. Nganong daghang mga tao, mga kigsunan, speaking about pag-alagad sa Dios, na failure ra gyapon ba kanang natagak ra gyapon, kanang napakyas lang gyapon. Tungod kay dili si Lord ang naghari. Ang nahitabo nahimong kaabag lang ang Dios, si Jesus Christ, nahimo lang tagasunod. Kita murag naay manggoy mga tao nga ambot lang sa imong kinabuhi. I hope dili nimo mahitabo sa imong kinabuhi pag-usab. Nga nagtuo ka Ginoo, nahimo rang katabang ang Ginoo nimo. Murag tagasunod lang ang Ginoo, murag nag-agad ang Ginoo sa imong desisyon. Parang inana bitaw. Kung naana kas Ginoo, imo nang isurrender ang Ginoo, ni desisyon na ka Lord, ikaw tagiya sa akong kinabuhi, ikaw ang hari. Musunod ko nimo, dili kay ang Dios mo'y musunod nato, kita mo'y musunod. Maubitaw nang ato ang gidesisyonan, I follow you. Ako nakadesisyon musunod ni Jesus, dili kay si Jesus mo'y musunod nako. Unya mo ingon dayon ta nga, Lord, ubani ko. Dili sayo pag ingon, Lord, ubani ko.
Pero kana bitaw, moingon ta nga, uban ni ko Lord, kanang sa tawag ni Lord. Dili kay sa tawag sa atong gusto. Uban ni ko Lord, sa ako ang gusto. Sayop gyud na siya. Ang ending anak kalisod og problema. Kana mo yung ko, Lord, uban ni ko, dili na ko kaya. Ang pagbuhat sa imuhang kabubuton, nanginahanglan ko sa imong pag-uban. Kana mo'y haum og makapalipay sa Dios. Sa atong pag-alagad ug sa atong pagbuhat sa tawag ug gusto sa Dios. Yes, si Jesus miingon, wala mo'y mahimo kung wala ko. Nanginahanglan mo nako. Mo nang time, mo nang rason nga nung moingon tang Lord uban niko. Pero siguruhon nato nga kanang atong giadtuan, kanang ato ang lugar o kahanganong nanginahanglan tag pag-uban sa Ginoo. Nag-adto ta og milakaw ta sa tawag sa Ginoo. Nagampo ka nga uban niko unya na mayon ka nga Lord uban niko. Asa man ka? Manulis, mangilad. Lord uban niko, kani mo sakto. Lord uban niko. Samtang padayon ko nagsunod nimo. Hulat ako. Tabangi ko. Guniti ko. Nindot kay na nga kita mo'y magpagunit sa Ginoo. Munang naay kanta nga Footprint in the Sun. Samtang naglakaw ka diha sa baybayon, dihas bala sa baybayon, imong nakita ang mga lama sa imong tiil. Nga diin upat ka tiil ang imong nakitaan. Tungod kay ang tiil nga imong nakitaan, tiil to sa Ginoo. Unya sa dihang imong nakitaan sa unahan, usa na lang ang tiil. Murag duha na lang ka buk tiil, imuhon na lang tiil. Nabalaka ka. Pero giingnan ka ni Lord. Ayaw ka balaka. Nganong usa na lang katawo ang lakra og lama sa tiil diha sa balas. Tungod kay sa panahon nga naluya ka, gikugos na tika. Ang lama o lakra sa tiil diha sa balas sa baybayon, dili na naimuha. Tiil na nako. Kay samtang naluya ka, gisapwang na tatika. Haskang nindota na. Mo nang gitaw Footprint in the Sun. Indot kay na nga mensahe sa kanta. Kana bitang na atas kaluyahon na ay mga pagsulay adto ta sa Ginoo magpa kanang musurinder. Modangop. Magpagunit ta. Dili kay kitay mo yung gunit. Lord, pagunita ko no. Moabot ang panahon maluya ka sa pagunit. Pero kung moingon ka nga, Lord, guniti ko. Lord, guniti ko. Kabalo ba ka? Dili lang kay gunitan lang kas Ginoo. Ikarga pa ka ni Lord. Sapuangon ka. Ikarga ka sa Ginoo. Mula ka mo, bes? Ikarga pa ka sa Ginoo. Nindot kay na. Nyaingnon ka sa Ginoo sa may imong gusto. Tubaga dayon, Lord, ang pagtuman sa imong kabuton. Mo'y akong gitinguhan. Kay ang tinuod nga trabaho sa Dios, masanatian lamang nato samtang magpabilin ta diha sa Dios. Mo nang pabilin gyud ta kang Kristo. Ang tinuod nga tawo nga magpabilin kang Kristo, nagtinguha sa pagkat-on sa pagtulunan ni Jesus. Ang tinuod nga tawo nga nagpabilin kang Kristo, nagtinguha sa mga pamaagi ni Jesus Christ. Nagkinabuhi ka sa mga teaching ni Jesus Christ. Nagsunod ka sa pamaagi ni Jesus Christ. Wala kay laing giuna, siya ra. Ya dili lang na sa imahinasyon. Dili lang na sa prayer. In actual, sa tanang butang sa imong kinabuhi, especially sa kwarta.
Especially sa kwarta. Munang kabantay mo mga kaigsunan, kaniadto pa lang, doon ay mga tao nga, aduna ko'y mensahe diri sa una sa itong programa, nga doon na tayo usa ka igsuon nga, yes, mo angkon sa katoliko, pastor katoliko ko. Pero since nga nihatag kog iya sa Ginoo, kanang giuna na ako ang Ginoo, gibless ko niya. Akong pamilya, giatiman ni Lord. Kami giatiman ni Lord. Tinuod na. Kay dili mapakyas ang gisulat sa Dios, kanang mensahe sa Dios nga atong nabasa sa Biblia, di gyud na mapakyas. Nga niingon diha, unsay imong gipugas, imong maani. Unsay imong gibuhat karon, buhatan usab ka sa ingon. Pagpugas o pagkamatinud-anon, muani kas pagkamatinud-anon. Pagpugas o pagkamahinatagon, muani kas pagkamahinatagon, kanang hatagan ka usab. Pagpugas o pagkamatinabangon, tabangan ka usab. So ang pamaagi mga kaigsunan aron ang kausabag kabaguhan mulungtad, dili kay temporaryo lang, pila ka bulan, pila ka tuig, mulungtad bitaw. Pabilin ni Jesus Christ. Pabilin. Ang tinuod nga tao nga nagpabilin, niresulta gyud na kana bitaw kalipay niya ang pagtuman, kalipay niya ang pagbuhat, kalipay niya ang pagsimba, kalipay niya ang pagdaig ni Lord, kalipay niya ang pag-awit, ang kalipay niya ang pagtabang sa trabaho, labi na gyud sa panginahanglan sa buluhaton sa Ginoo, sa simbahan. Ako, kung ipasalamatan ang Dios mga kaigsunan, nga duha ka katuig diri sa maong lugar, ang mga kabataan ni kuana kana bitawng na sila nakatunan, nagamit na ang mga bata diha sa simbahan. Unya karong sunod Domingo na anapog ko'y buhaton, na anapoy buhaton si Lord sa among kinabuhi sa pagdala sa among simbahan alang sa mga young people. Nya tinguha na ako mga kaigsunan mo connect mig mga simbahan para ang atong mga batanon walay laing kana bitawng maadtuan sa ilang atensyon kundi ang pag-alagad sa Dios. Muna'y tinguha og singkit sa akong kasing-kasing. Og ako nagtuong, ikalipay ni Lord. Mauna nga ang simbahan na siya ay mga panginahanglanon. Sama sa transportation, mga lugar nga adtuan na to. Dalaygon kayo ang Dios mga kaigsunan nga naghatag kanato og bag-ong kasing-kasing o bag-ong espiritu. Unsa may buhaton aron ang tinuod nga kabaguhan, kausaban, magpabilin, magpadayon hangtod sa pag-abot ni Jesus Christ. Dili temporaryo. Kana bitawng magpabilin ta ni Jesus Christ. Diha sa atong pagpabilin kang Jesus Christ, kanunay natong i-prepare ang kaugalingon, abli ang atong kasing-kasing sa pagpangandoy, pagpangayo, pagpasalamat sa Ginoo. Sa panahon nga doon na kay kaluya, wala magpasabot nga nawagtang ang imuhang bagong kasing-kasing, ang bag-o nimong batasan. Sa panahon nga doon na kay kaluya, wala magpasabot na wagtang diha ang Espiritu Santo. Nga moingon na po kang hatagin na po ko. Kanang, mura pag naay mga panahon nga, mura magnawala, wala na nako mabati ang presensya sa Ginoo. Murag nawala na po dagoy ang palang espiritu, mag-ampo na po ka. Lord, tagay kog bagong espiritu. Gibubo na gani. Kung sa may buhaton, ngayon kag pasaylo. Pasaylo ako, Lord. Na ako'y kapakyasan. Na ako'y mga nahimong kalapasan. Pasaylo ako. Nya ang pulong pagpasaylo, dili na nimo mistil pang ibandilyo. Ipanugid. Sikreto nimo nga pag-ampo ngadto ni Lord, makaabli na sa kaluoy gugma sa grasya sa Ginoo alang nimo. Kanang ikaw og ang Dios, sultihan ta mo mga kaigsunan. Pinakabilihon nga time na sa tibok nimong kinabuhi. Sa tanang time nga naa sa imong kinabuhi, ang kanang time nga nakigsulti ka ni Lord, mo na'y pinakabilin. Mga kaigsunan,
time nga imong gihatag sa Ginoo. Malaygon kayo ang Ginoo mga kaigsunan. Minaw ta sa tag-awit mga kaigsuonan na wala ko ni mo buhi diri sa tong programa pulong mo kinabuhi ko. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw sa tanan nato mga listeners sa Shiny FM 101.3. Kananaw ka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyo. Maayong buntag no, maayong pakiguban sa tanan nato mga kaigsunan nga miabli sa ato ang programa o nakiduyog nakigauban sa ato ang programa. Ako nagtuo nga ang Dios nagpanalangin kaninyo og ayaw kalimot sa pag-share ni ini ngadto sa imong higalag pamilya. Sister Teresa TC, pastor sa Juan 10:27 ko akong karnero na kana sa Ginoo mosunod gyud ni tinuod gyud no sa Efeso 1:13 aduna na Espiritu Santo nga mugiya. Muna nga maminaw ta kanunay sa tingog sa balang espiritu sa unsang paagi sa pagpaminaw o pagpamati sa mga wali nga gikas sa Biblia. Si Pastor Carmen Mahilom Badigi, wow, salamat sa mensahe nga ako nasugatan. Timing kaayo nga makauli nako diri sa balay. Uy, nindot kaayo mo naman ang imong biyahe si Pastor Carmen. Si Kiliste Pargar Ribas Rivolin, amen, thank you Lord, kay naakas sa tanang panahon. Sa akong kinabuhi, salamat sa imuhang pagunit, pagsapnay, luyos sa mga trials, ako ikaw ang gipasalamatan. Pastor Carmen, magkita-kita ta sa anniversary sa kuan kanang Mualboal Church nga gidumala ni Pastor Adila. Mayong pakiguban og happy watching, happy listening ni Zion Subia, may buntag og ni Lucy Gorgonio, Eden Alsola, Maya Inok, Lorita Tumagin, Susana Pablio nga nanukad sa Thailand. Maayong buntag, maayong pakiguban, ang Dios magapanalangin. Si maayong pakiguban usab sa tanan mo Ripley. Ako nagtuong nga ang Dios padayon magapanalangin, padayon magauban kaninyong dalawa. Maayong buntag ni Jeff Black. Maayong buntag, maayong pakiguban ni Nora Pinote og Norma Malvino. Blessed morning, Pastor, og sa tanan dalaygon ang Dios sa kabutagon. Okay, may buntag ni Arnold Pagira, Darin Mihasco. Maayong buntag, maayong pakiguban. Salamat sa Ginoo sa iyang pagpanalangin. Padayon natong i-share ang ato ang programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dili na to ihikaw kay maunay gikinahanglan sa uban. Dili na to kalimtan mga kaigsunan ang pagpabilin kang Kristo. Maay pamaagi aron ang kinabuhi nga nausab og nabago atong masinatian hangtod sa pag-abot sa Ginoo. So pabilin ta diha sa iyang mga pagtulunan, ikinabuhi na to ang iyahang mga pamaagi, ang iyang mga mensahe ug tumanaw na to ang iyang mga sugo nga iyang gihatag na katunan sa matag usa. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Oras sa atong programa alas 10:34 diri sa atong panaguban. Oras na mga kaigsunan sa akong pagpanamilit. Sa dili pa ko manamilit mga kaigsunan at tutas sa pagpasalamat, pagpasidungog sa Ginoo. Adiin sa kalampusan sa atong panaguban, siya nga Dios nga atong gilagaran maoy naguban. Magampo ta o dili na to kalimtan ang pag-inampo ay alang sa matag usa. Amahan namo nga Dios sa makagagahon, nagpasalamat kami sa walay hunong nimong pagatiman kanamo ug pagdasig ug pagtudlo sa gikinahanglan namo makatunan sa among pagpuyo samtang kami nagbulat sa ipagbalik sa among Ginoo. Amahan, salamat sa mga bulog mga mensahe nga naghatag kanamo og kasiguruhan
nga nagpabilin kami sa tinuod nga kabaguhan o kasaban nga maoy basihanan aron kami imong tiyalan sa mga saad o mga panalangin nga maganda. We declare blessing sa matagusa, labi na sa mga paginhanglanon sa imong makatawhan. Salamat sa imong pag-provide. Jesus name we pray. Amen o amen. Dalaygon ang Dios, akong ipasalamatan ang Ginoo sa kalampusan sa ato nga programa. Okay Pastor, kita raon yata dito sa anniversary sa Church mo Alboal kay ni Pastor Carmen. Sige Pastor, salamat kaayo. Og laygon ng Dios magapanalangin. Kining igsuon Pastor Gideon, manamilit na sa atong programa uban sa pagingon ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning sa tanan. Pagdaing mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay mga pagdaing mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, ituya na ang tanan, diha kanimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,